Familiar ba kamo aning bago na pud nga brand sa motorsiklo? Nga diin dili pa lang pud kaayo dugay nga ni GAWAS dinhi sa atoang NASOD. Ug tingali murag gamay pa kaayo ang nakapalit ni kay usa pud siya kamahalon nga klase nga brand. Mao kana ang ato ang pagalantawon karon, ang BRISTOL motorcycle. Pero bago una ta magsugod, palihug usa ko sa pagpindot sa subscribe ug bell icon para ma-notify ka sa mga bago na kong i-upload nga mga video ug paki-like ug share pud ko isip suporta ani atuang video karon ug ayaw pud di ay kalimti ang pag-follow sa atuang Facebook page ug TikTok format. Salamat. Base sa ako ang pangmaritis mga kabisdak, wala kaayo ko'y nakalap. Nga mga impormasyon bahin aning kumpanya sa BRISTOL motorcycle. Correct me lang kung naa ko'y mga kulang ug mga sayop. Siguro pud, kay bago pa man pud ning kumpanya nga ni GAWAS dinhi sa atuang NASOD. Ang BRISTOL motorcycle, usa ka Filipino-owned motorcycle company nga assembler ug distributor ug mga motorsiklo. Sila nagsugod ug panggama ug mga classic type nga mga motorsiklo. Basi gihapon sa akong pangmaritis, wala ko'y nakalap nga impormasyon kung kinsa ang founder ug kanu sa gyud kasugod ang maong kumpanya. Gi-launched ang ilang mga produkto kaniadtong 2018 nga diin maoy pagsikat gyud sa mga classic bike dinhi sa atoang NASOD. Ug ang ilang mga modelo inspire sa mga European vintage nga motorsiklo. Mao nang galanti ug mahalon gyud kaayo ang ilang produkto nga kaya gyud pud ikaatbang sa mga branded, labi na sa mga Big 4 Japanese brand. Ang ilang business partner nga kumpanya ug syempre usapud sa nagsupply sa ilang mga piyesa ug mga accessories. Ug usa gihapon ka Chinese motorcycle manufacturer ang kumpanyang Jiangsu Xinqi Vehicle Science and Technology Company Limited nga nagbuhat sa Xinqi motorcycle. Kamo mga kabisdak, familiar ba mo aning Xinqi motorcycle brand? I-share pud na sa comment section. Ug nakig-partner pud nila ang usapud ka Chinese brand motorcycle nga diin sila ang distributor sa mga produkto sa KEEWAY motorcycle brand. Abi ninyo mga kabisdak, ang KEEWAY motorcycle, sila ang nagbuhat sa KEEWAY motorcycle ug gipanagiya pud ni sa kumpanyang Geely. Ug nanapud ko'y video aning KEEWAY motorcycle, ibutang lang niya nako ang link sa maong video sa description box. Sa pagkakaron mga kabisdak, ila pang gi-expand ag ilang mga produkto. Nanggama na sila ug mga klasing mga modelo sama sa modern adventure touring bike, sports naked bike, cruiser bike ug dirt bike. Pero sa tinuod lang mga kabisdak, basi sa akong nakita sa ilang mga produkto, makaibog ug makabilib gyud ang ilang mga modelo. Mahalon gyud, kaayo ug mga porma. Murag di ka mabintahaan sa mga branded. Unsa man mga kabisdak, unsa may imong ikasulti karon sa atuang video, i-shoutout na lang pud na sa atuang comment section. Daghang salamat sa paghatag ug oras ani atuang video nato karon mga kabisdak. Sa sunod, lauman na pud nako ang inyong suporta ani ato ang channel nga gimugna alang natong mga Bisaya. Salamat.